ta mga idol. Nagtrabaho rin ko sa igsoon sa akong asawa. Ipakaon niya nako paniud to. Dili na ako nagkaon kay wala man may luto ron. Libre kaon man udto kanayo sudan isda. Napay mga prutas. Ay durian og lansunis. Okay, rambutan na siya. Durian, rambutan. Rambutan lansunis. Rambutan eh. Oo. Mali. Joke ragot. Si paring Edgar mga idol, mga idol. Mga idol. Ibidyohan ako. Mugbang isda. Kuhay sa kong sili og sasawan kay Di mo kaya? sige ra kaog parat aslom. Lamas na usa. Maya ban ko man akong kaon. Unya kanina pod. Ang ganda niya. Tudto na. So gikamerahan ako si paring Edgar mga lods. Kay Pre, kampre. sige pre, nagtrabaho siya diya sa igsoon sa akong asawa. Nag-welding siya. Gihimo siya og beam. Yan. Ting paniud to na mga hapit na siguro mga alas 12 karon, nagkaon siya. Lami kayang sudan mga idol o kanang inihaw na ano, isda. Oh, sarap. Ito may prutas pa oh. Rambutan at saka lansones. Ayan. Durian. Durian. Mahal yung durian, pre. Mahal yung durian. Kaniya man durian merenda na mo. Ang sarapa to. Udyo ka nanawag sa kuha pre ba? Udyo ka nanawag na ako pre. Kulang pa man semua. Ako lang mo pre. So mga lods, so, kain tayo mga idol. Kaon. Ito halin na. Maya launa. Balik na naman pre. Balik ko kalot ng yuta. Sukalo. Paras puste. Bahay yan pre. Buildinganan daw ng park. Asawa ni Dudong. Bilin. So mga idol, wala kaming content ngayon kasi nagtatrabaho si pare. Ay, binibidyohan ko naman si pare pag habang nagkumakain. Kung sinugba na dito. Sinugba na dito eh. Batok ko ba? Dahil mga idol ha, puntahan ko muna yung mga sinugba. Excuse mo na mga idol. Malapit na maluto pre. Malapit na maluto. Malapit na kung matapos mga idol. Kunti lang kainin natin. Iwas sa malaki ang dyan. Iwas. Dagdagan mo ng kanin pre. Ayaw na. Ano ko na? Dagdagan lang ako. Dagdagan mo pre. Akong kumain pre. Ha? Akong kumain. Ako ka? Nahiya ako. Wala akong trabaho dyan eh. No. Dagdagan mo ng kanin. Ako kakain pre. Hintay ako dito. Ha? Hintay ako dito. Ako? Wag na. Ha? Wag na pre. Ano ba? Nahiya ako pre. Wag na. Wala. Wag na. Wala ka namang hiya. Wala na yan. Wag na pre. Hiya ka? Nahiya ako pre. Ikaw eh. Doon lang prutas. Ay ito prutas. Yan sa akin. Iwan mo sa akin yan. Yan kunin ko yan. Niram ko lang doon. Ha? Niram ko lang doon. Pakita ko lang ba? Akala ko pakain mo yan. Di sa atin yan. Di sa atin yan? Sabi ko ako lang magkain. Sige kainin mo daw pre. Matamis mo ba? Sarap yan, lansones mga idol. Hindi man to sabah, kailan tunis mo to? Lansones oh.